Kadaghanan sa mga tao nakigbisog sa tulo ka sukaranan nga mga isyu sa kinabuhi. Ang una mao ang isyu sa paglungtad. Nganong buhi pa ako? Ang ikaduha mao ang isyu sa kamahinungdanon. Mahinungdanon ba akong kinabuhi? O ang ikatulo mao ang isyu sa tuyo. Unsa ang akong katuyuan? Ang katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi mas labaw pa kaysa imong personal nga katumanan. Kalinaw sa hunahuna o bisan sa imong kalipay. Kini mulungtad og mas taas pa kaysa imong pamilya, imong karera o bisan sa imong labing ihalas nga mga damgo ug mga ambisyon. Kung gusto nimo mahibal-an kung nganong ibutang ka niining na planeta, kinahanglan ka magsugod sa Dios, natawo ka sa iyang katuyuan ug alang sa iyang katuyuan.